Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako di ay si Marjorie Cabilio. Ug ganiya ako aron ipasundayag kaninyo ang akong gihimong balak nga naguluhang panaw sa akong kinabuhi. Upat ka tuig pa lamang ako nga mipanaw na ang akong inahan. Ako usa ka bata, wala makasabot ug naglibog sa kalibutan. Nganong kinahanglan pa man ako ni masinatian, unsa ba di ay akong nahimong dautan? Sa akong mga mata, makita ang kaguol ug kasakit, samtang nakakita sa ubang pamilya nga hingpit. Igo na lang ako sa paglantaw ug paghandom sa kagahapon, sa dihang kumpleto pa kami ug nagmalipayon. Sa paglabay sa mga katuigan, daghang mga kalisod ang naagian. Tungod sa kapitos o kasub-anan, ako nagkaamgo nga lisod magdako nga walay inahan. Sa akong pagtungtong sa ikaduhang dekada, ang mga pagsulay akong gitagaat importansya. Kay tungod kining tanan nagtudlo kanako sa kamatuoran nga ang kinabuhi dili kanunay malipayon. Apan adunay kahayag sa unahan. Dako ang akong pasalamat sa kahitasan, kay wala niya ako kipasagdan. Kahibalo ko nga adunay plano ang amahan. Andam ako maghulat bisan kanu sa apang